kauban kaninyo. Ako di ay si Teacher Roylene, ang inyong magtutudlo sa kindergarten. Andam na ba mo sa atong bag-ong leksyon? Ang atong leksyon karon mao ang pagtuon sa letrang M. Mao kini ang letrang M. Ang tingog ni ini kay Utrohon nako. Mao kini ang letrang M. Ang tingog ni ini kay Unsa gani ang pangalan ani nga letra? Maayo. Unsa ang tingog ni ini? Very good. Sa dili pa nato ipadayon ang atong leksyon, manganta sa ta. Andam na ba mo? Unsa ang tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsa ang tingog sa letrang M? Unsa ang tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsa ang tingog sa letrang M? Unsa ang tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsa ang tingog sa letrang M? Unsa ang tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsa ang tingog sa letrang M? Unsa ang tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsa ang tingog sa letrang M? Isulti nato ang ngalan sa mga hulagway nga nagsugod sa letrang M ug adunay tingog nga Medyas, mani, mansanas, Monica, mama, mais, manok, mangga. unsa gani ang mga butang nga nagsugod sa letrang M? Isulti nato pag-usab. Mga butang nga nagsugod sa letrang M. Medyas, mata, mani, mansanas, Monica, mama, mais, manok, mangga. Karon, aduna ako'y basahon na istorya mahitungod sa ang adlaw nga natawhan ni Molina. Andam na ba mong maminaw mga bata? Kung andam na mo, isulti kini. Andam, nako, nga magtuon. Andam, nako, nga magtuon. Ang adlaw nga natawhan ni Monina, gisulat ni Norman Saison. Si Mama Maria nag-adto sa merkado didto sa Medina. Magpalit ko na siya sa mani, mais, manok, mansanas o mangga. Magpalit pagid siya sa Monica nga dako og mata. Regalo ko niya kay adlaw na tawhan ni Monina. Giapilan pagyud ni Mama sa medyas nga pula.
mga pangutana. Isulti ang inyong tubag kung madungog ninyo kini nga tingog. Unang pangutana. Kinsa ang mga tao sa istorya? Insakto, ang mga tao sa istorya sila ni Mama Maria ug Monina. Asa nag-adto si Mama Maria? Ug nganuman? Maayo, si Mama Maria nag-adto sa merkado sa Medina aron magpalit sa pagkaon ug regalo para kay Monina. Mao kini ang merkado. Ang merkado usa ka lugar diin kita mamalit og mga gulay, prutas, isda, karne ug daghan pang mga pagkaon ug butang. Nasabdan ba mga bata? Unsa ang mga pulong nga nagsugod sa letra nga M ug adunay tingog nga Ang mga pulong nga nagsugod sa letra nga M mao ang Mama Maria, Monina, Merkado, Medina, Mani, Mais, Manok, Mansanas, Mangga, Monica, Mata, ug Medyas. Very good mga bata. Nalipay ako kay maayo na kamo mag-ilas sa mga pulong nga nagsugod sa letrang M. Hatagan nato ang atong kaugalingon sa tulo ka pakpak. Karon, magpakita ako og mga kalagway ug butlan ninyo og check kung kini nagsugod sa letrang M. Ug butlan ninyo og ikis kung kini wala nagsugod sa letrang M. Nasabtan ba mga bata? Very good. Ready na? Ready na? Aha, aha. Aha, aha. Ready na, ready na. Karon, atong tun-an kung saon pagsulat sa letrang M. Una, ang dako nga M. Usa, duha, tulo, upat. Atong utrohon. Usa, duha, tulo, upat. Maayo mga bata. Karon kamo na lang ang magsulat. Usa, duha, tulo, upat. Very good. Ikaduha, ang gamay nga M. Usa, duha, tulo. Utrohon nato mga bata. Usa, duha, tulo. Maayo. Kamo na lang ang magsulat mga bata. Usa, duha, tulo. Maayo kayo mga bata. Nakahibalo na mo kung saon pagsulat sa letra nga M.
unsaon pagbasa ang letrang M. Atong tanawon ang atong screen ug basahon ang mga letra. Magbasa ta. Mm, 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 mm. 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 Ingon ana ang pagbasa sa letra nga M. Very good! Ug diha ang natapos ang atong leksyon karong adlaw mahitungod sa letrang M. Pakbakan nato ang atong kaugalingon pag-usab. Ako, si Teacher Roylyn Bagaipo, gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental, nga kanunay anda mo giya o magtudlo sa inyo. Magkita-kita na sa kita sa sunod nato nga leksyon. Bye-bye!